Happy birthday ni Sis In sa USA. Happy birthday. Ug happy birthday po sa among brother. Hey guys, majong hapon. Mapipaguli na mo ni Terry. Gikan miss ka na kandihay. Kay hindi ha may majong kasing-kasing nga kanang ning share si kanang blessing nga nasa England. Salamat kaadyo nimo nga nas kanang England. Salamat sa imuhang grasya nga. Imuhang gi-share dari naho ja. Mao to among gikuhan ni Terry dito sa kananay kandihay dito ja. Mao to ning palit ko kananay isa ka sako nga kananay bugas. Manang daghan kaadong salamat nimo nga nas kananay England. Unsa si Terry? Nana na to stay nagpa wahira ko dama pag-abot nagbaklay rami dito rami sa kanang naiubos ning naog sa kanang nayabalabal lagi sa ka sako nga kanang naibuga sa murang ipakarga sa kanang nayabalabal kay di man mimo kanang naiarang ug musakay pa mi sa balabal duha ka balabal ang mga gisak dyan kaming duha ni Terry ni sakay sa isa ka balabal jawan ako nakakuha kanang ni video ganiha kay agahang cellphone kay nalubat man dya mag-charge pa pud mi karon. Magpasalamat ra ko sa maadjong kasing-kasing nga naa sa England. Daghan kadong salamat nimo. Ginoo nay bala sa imuhang kabuutan ug ka maadjong tawo sa imuhang ka maluluyon. Diyan guys, dira gisa ka sa akong bugas. Daghan kadong salamat sa taga England ganing share og grasya. Daghang salamat sa kas nga ijang gi-share jamaw ni nipalit mig isa ka sa akong bugas. Manginaot ko nga tagaan pantakag daghang blessings sa Ginoo. Diya pagamping permedia sa England labi na sa imong pagpanarbaho kada adlaw. Amping sa kanunay, God bless. Happy birthday ni Sis In nga naa sa USA. Happy birthday. Ug happy birthday pod sa among brother. Para naman busuga kay arang lamig ka. Ang lamia ka jog spaghetti ni Ate Ruby. Nahurot. Happy birthday po sa among brother nga naa sa Manila nga wa kauli. Lamig pud ka jud ang biko. Namino. Kanang singad ko kumaon. Dili ko siya yana oh. Susra gali sa susa ka lang sitong saura jang iskaon. Isa ko mama din. O dali greet. Happy birthday Kuya Joy. Ato bang daris kamera? Happy birthday Kuya Joy. Pipira sa kuano. Happy birthday Atin and mukanta kong Kuya Ajoy at Mama Didin. O sige kanta. Happy birthday Kuya Ajoy. Happy birthday Kuya Ajoy. Happy birthday Kuya Ajoy. Happy birthday Kuya Ajoy. Yehey. Nanay ka nanay. Sabi ko dari pada plate be. Kada plate ay. Why service food? Oh, serving spoon. Pero kung balon lang eh. Sa serving spoon. Ako dali na nimo sa slob. Dasi mo ba? Oh, jadi kan dia ada kan, bukan dari itu. Sudah mau kabel. Nay uban. Kisabi mo katod ni Mario. Bag tupot na mo in. Mana nadi? Your bag very beautiful. I like it very much. Your bag also. How many money inside? How many money inside? Wala na ito yung sa sa kay. No. Naibugat. Ikaw naman. Why bag very beautiful? Ikaw sa kay do kami ko. Wow. Sa linggo po sila guys. At tumi karon sa kuan. Sa lungsod mi at tumi dito matug kay na may signal dito. Makwit na pod mi nay. Nay. Tay. Makwit na pod mi. Kaya sila kasaling gubot na. Nanagdako pa ng jacket kay tugnaw man dito. Huwag maramis buntag muli tay. Ang bakwit sa ami. Karijot. Isa ka gabi eh. Magpalud ka. Kay medyo man dito kay kuan kasi kung signal. Danis bay kay wa may signal. Sud sa bay wa di signal wa sig gamay. Tay. Wala yan sa amin. Laya sa mi tay. May signal na ni. Nay.
Mag-upload po mi. Ya tiri, sila ko pwede. O Ginoo, mga batos na Ariston, tara. Mutang na nay. Oh, Ginoo ko mga batos na Ariston narandagana. Kasaling gubot. Dali na mo. Halamarang ka ta dito. Ano yung double deck? Masakto man ta sa usa ka palapag nga double deck imam na mag-uot. Kasi lagi na. Dagko matungkat pre. Mao ni nay tabo dani kay way kurente, way signal. Mo nang bakwit sa ami karidyo tagtumis ka na nay lungsod. Ayun na, di ba naman shortcut dito? Wala din shortcut. Tara. Bakler ta para adventure. 9 10 SPO1! SPO1! Waiting for me there. I coming you. We can sleep all there together. Grabe, kabuang sama ng mga kaliwat ni Ariston ug ni Lolita. You got me, Hebrew? Thank you very much. I'm going to the church. I gonna go to the church. It's almost midnight but we're going to church so very early. I'm going to church today. So na tomorrow, I'm coming to you. It's fine for not cooking for us. No, not good. You only. Gawas. Pila ko dito. Ina lang. Tabang. Muna king nagpiyon Japon ano, ikaw mo naman, magsugod Japon ng mga sapatos diyan, makalapok-lapok ng Japon ng tiles. Useless ra. Nasa kaya ang pension house ni Tita? Ha? Pension house ba? Lubat ng power bank toy? Hey guys, good morning. Karon manguli na pud mi adto sa puti. Hey guys. Oh yeah. Dari rami na to. Diyan manguli na pud mi guys. Adto na mi day. Salamat sa pagtulog na magdala. Malahi ko ta. Upla ko dante. Pwede ka bro. Muli na mi kay nagara. Kay dari na pud mi nang gialibog jaw. Matulog na Kaningali ko sa bagaw. Nag-iingay. Uwi na kami para makapahinga ka na matulog ka dyan kasi wala kang tulog. May tulog kasi yung pasok niya panggabi. Nag-English pa ka. English pa ka. Nga na din na mag-call center no. English pa ka. Pero di ba si Parang lamaya ka dyan silang sa adlaw. Tanawa, dire. Tanawa. Kasi ito, puntahan mo kay magawas ang aircon. Gawas na ang aircon ma. May subding. Nanapod mi dari nagkagubot. Di sa kasal mo kasi mo magkagubot ha. Di ra ba mo tagadani? Ako magkain ko din. Magkain ko. Walang mga sinina ra di mga pin. Sumalili lang sa bubo. Lord, pudayon. Si mo, may problema. Ako hindi mo pagyapon. Loy naman sa tagalisod-lisod ng istorya. Sabot naman muna siya. Load. Hindi po na siya. Loy sa tagalisod-lisod ng istorya. Hoy Gian, pag binutanda ni Gian ha. Pag binutanda ni. Kipag binutan sa alis siya, pagigat-igat dito kung bali na gulat sa Cebu. Kaya dito. Nga bandi ay, single Oh. Kaya mato na mi. Uli na pud mi guys sa puti. Hindi nga rin rami dari ka saba. Parang gadyo mga tangtiri. Nga kurbi. Gadyo kamupon. Pwede rin sa kamupon.
Parang din siyang mauta. Walain man. Walain mo kalit. Hilo pa ng kilan. Nagsadyo pa ng sige nagpanggingis. Asa sila nang hinat eh. Daris National High School. Sila, Danas High School siguro. Ito sila dito guys, magkuhan, maglimpyo sila sa Kananay Chapel. Jadi na naman kumuban guys, kaysa kitagang o sila rin maglimpyo dito. Ay sa mi guys, kaya ato minuto sa simbahan na natin kay mutabang ni paglimpyo. Kami natin Ako, bigas si mo Ate din. Cristel, si Tatire, kuy na ako manghod. Wala ko na kayo nagwat na tita. Ma, ako manghod. Bye-bye. Bye-bye. Goodbye. Bye-bye, Ter. Pagamping mo yung laka na, pagamping mo. Ang tami ka ng kuhan guys, limpyo. Sakit magkanang nayahang o. Sila ralaman dyan, muli namin datos ibabaw. Muli na po mis puti guys, dahil sa may kabalak. Kaya nagkainit. Init na, alas 10 naman. Sinipul kinabukaklay na tulaw na. Ayan, muli na maglakaw na mag-picture po siya sa mga view sa malap dyan. Yan na miss, bye guys. Min ko tay. Nagsige ano pa diha to Paskuan kapilya kay maglimpyo sila. Siya ba nila? Si Inday, si Tiri ug si Koy. Sige yan. Tabang siya bang dito? Tabang sila hinlo sa kapilya. Tabang man ta ko niya sakit magangu. Grabe. Hindi pa hinlo na. Hi Day, good morning. Pahinlo. Muna na zuguli nga das. Mayor dani ganina ni sadyo. Nja. Tungtong isang kabaw at kasada. Good morning mga my love. Good morning, my love. So sweet. Hi. Okay, pas all right. Okay na lang. Ako kunin magbantay ni Lexi. Kamusta kasi noon? Morning mother. Ha? Mahomi dito nay. Mapan pagkaan kaya kita ng babalhin. Timbara ko kapi ganun niya. Halalo, uy laman ni sakitan kasi mong baba nay. Nay lawas. Palimpis ako sang kuan guys. Ansay. Tiil. Hadyo na makatilaw ni limpyo ko. Panikatilaw og limpyo og kuan. Taga limpyo. Lamig gamila kay Makailad. gwapa mo. Gwapa samot. Hala na arang ka kan agad mo ang maggan agis nga. Mo nang mailad ni gwapa ko no bisag di ra ba? Kamera ra ba? Palimpyos ako guys. Kasi hindi human naman si Jaga. Mana ko guys, ya guys, lamig kayo. Nga na lang magpupulos. Kasi nga kabutan lang nanilhig. Butan ka dyan ka diyan nanilhig. Kanday ga ko na rin inita da oy mga puro lagi mga